Isura na gid din sa ato Pilipinas. Kay dagan na kayo ang mga kawatan ba? Ya, dagan na pud ang bang gipang-rape ka nga mga bayot. Rape naman ang mga bayot karon. Guwapa tingali. Ako to duaon dito ako namigo ki. Suy. Base ko na ani sa ila. Akong doon. Pagdadako nga to sa ila Karen sa tug lubis kay sana mi. Oh, Uy. Sanji. Asa ikaw? Lag na ko diri mo kay dagan na magipang post karon sa social media. Sabi ko po. Ay, rape lagi pero bayot. Bibim bitaw ko. Mo to sa siren sugi. Tunyo. Ay, ito na yung grani mong presidente di. Sanji ka. Bibim. Ano yun din? Bibim. Dapat dili ko mudaya. Dili tayo. Ato ando ha. Sige. Pre, alay pre. Bibim. Ingon sila pre. Ako ako madako nun pre. Oh, pagwala ko Pre, ako testinga sa muna pre. Sige na, pre. Sige, sige. Bibim. Bibim. Ay, guwapo. Ayo! Ayo! BBM! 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 Ma! Naniraman balik? Sa puto na yung mga batada. Friends! Tunyo! Duterte! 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 Ah! Duterte! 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 Kuy ka muna ko! Asa man? Oh. Baby! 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 Baby!